na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Risa, Ana, tanawa na. Emotional na ka. Hapit na gud mahurot ang imong bino. Awa na. Muhilak na karon. pahugaw lang. Am-aman ti ka, Piolo. Huna-hunaan lang kasi Sarah ko. Risa? Ana lang yung tingali usay ang ginabuhi. Especially sa love story. May mga trials. Bitaw, no? Ug moabot ra ang sulbad, anak Piolo. Depende lang tingali ka na, Risa. Depende sa unsa. Depende kung saan pagda ang problema. Correct. Pero usahay, mapikon ta sa problema. Usahay, magkaroon na tagdili maayo. Mao na'y dili maayo, Piolo. Sama ka rin, oh. Nagsikag inom. Awa, oh, na-emotional na ka. Mahupay ra ni. Mula bay ra ni. Ang importante, acceptance lang yun. Acceptance. Kada bang maanti ko kang mudawat sa kamatuuran? Gitunan ko lang nga kung kaugalingon, Risa. Uy, ayaw lagi palapi. Mahubog ka na. Ay, murag di na ni mahimo da. Murag hapit na to nga gabi pero wang na ako pipiulo. Ay, delikado biyan ni. Nagsilos na akong mga kabukugan porbida, no? Basig unsay nitabo nila. O unsay nitabo niya uban kang Risa. Paso na ko, be. Uy. Kumong-kumong. Porbida, si Risa. Porbida, narapos la misa. Porbida, raib kay si Risa. Nanrapos la misa. Kumong-kumong. Risa, oy. Nanrapo mo ka niya, oy. Uy, Baloy. Ay, si Piolo. Ha? Nagsuka. Mau ba? Nasubrahan. Unsaon daghan mo kong nainom. Ay, baya, kaikog biyan ako ni Risa, Ay, porbida. ayaw lang gud kay ikugod na unsa man ka. Ikaw, may trapo sinuka niya. Di tabi ikaw ka na. Ay, kabalaka kay hapit na mahuman. Ano lang Ay, kay baya, no? Porbida. Kineng, tungod siguro na siyang kay ubos taon, resulta na. Mao gyud. Mao nang sabto na lang ginato Buloy. Bida, sabot ko taon. Ako, pahinmutang siyang dapit ay skito na akong gulingon. Sa dagway niya, bida. Mag-uol siya kung bagan siyang ibay. Buloy. Unsa? Dili, masakit atong tiyan taon. Masakit atong tiyan na ako. Buwagan tag uyab. Bahala nila sa buhay nila. Moingon lang ka ana tungod kay dili man ikaw ang hingtungdan ron. Ay, maulagi Risa. Di na ko sakiton akong kagalingon. Ibay na lang to eh. Hilasa. Ang iloso. Moingon lang ka ana kay wa manggod ka maigo sa matuod nga gugmagwid. Wa pa na nimo batia pa. Pero kiniron kanis Piolo, nibati man ni sa hustong gugma ngadto kang Sara. Pero mao lagi, wa tagig bili ni Sara. Hinungdan nga gisakitan siya og Mao maayo. na diha. Para na ko, no? Di may seryoso na to atong gugmat sa babae. Ay, sakit lang sa itong dugang binuanga ta. Beda. Ako, binuanga ko babae. Kumong-kumong. Twe. Buloy baya. Ay, alas 12 na. Tawag na dito ko. Ay, unya na ko matug uy kun mahimutang na si Piolo. Lain sad kaayo nga biyaan ako siya diri. Probida, buntag ang natang niya. Lain man kay biyaan lang siya diri.
basin kun mumata na siya karong taod-taod, aw, okay na nga mapahimutang siya sa Ako kwarto. na ibababutan na niya, porbida. Ikaw na lang, sure ka? Siguro pa sure din ako noon sa mga ko Ganina na siyang tawag. Taod-taod na cute. Amen. Ako na yung trapuhan siya. Ako na lang trapo na niya. Ikaw manood, bida. Ano ikaw man? Bida, ako trapo kayo basi bawasan rin ito taon. Basi na lang. Basin sa cute. Baya, imog yung trapuhan. Ako na lagi na siyang gitrapuhan lagi. Trapuhan mo ganyan? Oo. Nagkabulingit mo ko na siya siyang sinukag. Mo ba? Baya, no? Kaluoy taon. Kaluoy sa ka? Luoy pa yagid ang iyang kahimtang. Porbida, no? Kaya nga naman, ha? Ano mapatuntol siya sa pagbati mo hinungdan? Puloy. Oo na diya, ako pa niya, kalimtan niya Sarah. At tog siya queen nga, di mo sabot siya yung kahimtang, porbida. Unyaon saon man na nimo nga di man na kadiktahan ang kasing-kasing buloy. Oo, kuan. Ako pa niya, di ako kanto niya sa biscuit. Nangyari sa first runner-up, gamo ko ikaw, ha? Unsa? Ah! Ito, ako binang. Isulisuro mo yung kigol ng makautot magyapot siya. Sapa kada buluya ka. Sultan. Tinuod ako gisulti. Ano mga antos ba siya? Ako gwapahay lang siguta, no? Ay, daghang gwapa. Yung usa na ka, anak. Gwapa ni ma. Ano ba antos sa babae nga ay batasan? Way batasan para nimo. Pero niya, nindot magbatasan para niya. Dito, tagi. Yung sa mga dutaro na, dungoy mo na siya. Hubuan. Tungod kay nasaktan. Nasaktan ang puso ko. Mao gid na ang gugma. Mao gid ang gugma tingali buloy. Naikalipay niya na say kasakit. Lagi na diya, berbeda. Sa dakway niya, maganto siya babae. Come on. Ikaw niya lahi man si Piolo. Seryoso man siya kun mahigugma. Risa. Oo, mao man na tinuoy. Ay, gumo na. Ay, lagpako na, lubot. Uy, ayaw, uy. Bida, gumo na eh. Oy, Action nagtuyhakaw ay. oy, dong. Hala, Ay, bangag sa ilong. Piolo! Ay, diti kaya ang mga niya, oy. Piolo, dali tayo, dali, kunyit. Uy, baya, no? Ang gidali bitaw ni Musap na yung tao. Hala, uy, wapag ka ni masamad, buloy. Hawa, tingali, abject mo na, marumarom na. Ikaw man sagad, Piolo. Uy, palapi ka mag-inom. Ay, doon sa kwarto, dali. Tabangi ko alsa. Ikaw diya sa ubos, ako rin sa babaw. Mayo pa, buloy. Sige. Sige. Ay, may napugon kanahan eh. Tugag inom niya. Kung masaktan gali kay ginom na yun, karaan ka ng styla. Dire, Hinaya, sad. Uy, buloy, Ay, bitaw. grabe sa ka makabunlot. Ay, buho. Iho ko na yung mawasan eh. Ayaw ha, ikaw buluya ka ba? Ayaw ginagbuhata. Perbida, pugong-pugo. Sa tabagi ko eh. Kaya sa diya. Ako dire. Ang bayan ko ni, dadoon ito sa kwarto. Okay, sige, dali. Pero hinaya. Ay, madara ni yeah! Hinaya lagi, buloy. Hinaya lagi. Aksyon rabi ko suga di pero hinaya rabi. Right side, buloy. Right side lagi. Lagi. Left side ko ha. Left side ka dali. Sige, dali. Oy, hala! Si Daysara, naapa man sa gawas? Wa man matulog? Ano naapa man siya dyan? Ano naapa man siya dida? Oy! Hey, di ulo na ko, be? Daysara! Nganong ni apa man kadiri, oy? Wala pa man ka natulog? Kunetog pa ko. Wa ko diri. Ay, kuan dahil kadang, ay, nagtukaw man ka? Naunsa ka man? Mas may tingaling matulog ka na? Dili pa ko katulkon. Oy, mao ba? Unya kay lapas naman sa tungang gabi eh. Dili palagi ko katulgon. Unya unsa man? May isugo ka? Timplahan sa kagkape? Kay basi gitugnaw na ka ba? Dili kape. Bino. Mo edad adiri. Unsalan? Unsalan, Bino? Pagdali. Inom-inom man og Bino ani mga orasa. Hala, syalan. Mura na desperado. Hala no, padalion para bagyog ko. Lucy, Ay, Ma'am Imelda. onsa ka nang gidani mo? Bino?
Oh, Ma'am Imelda, bino kini. Nga nang nagdaha ka man ni Ana. Ikaw ang mo inom? Ay, dili intawon ako, oy. O, kun mao. Si kinsay mo inom ni Anang bino? Sinay Sarah? Unsa? Si Sarah? O nga nang mo inuman siya? Ay, si Jala may pangutan, ma'am. Ay, basig desperado. Unsa? Desperado? O nga nang desperado man siya, ha? Lucy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!